Ngon ani ang kahimtang dinhi sa moang lugar ana mo ni atubangan dinhi sa moang balay kana dili kayo siya lapad ng tubig diri dapita sa amo atubangan pero pagpahabog ani sa moang drone makita ninyo kung unsa ka baga ang tubig ug unsa kadako ang ginaganan sa tubig panahon sa baha dinhi sa moang lugar. So, pasensya na kayo sa pagtuyok-tuyok sa moong kamera pero padulong na siya mopahabog paadto dito sa lugar kung asa sentro ang lawom nga tubig diha. So, makita na to diyang dapita mga badi nga perting bagaa ang tubig ug perting laluma mga tubig ug hangtod ni sulod sa mga balay nga mga magba diha. Mo ni ang among lugar diri badi sa Barangay Gabi, Compostela, Davao de Oro. Basta magbaha na gani, basta ting-ulan na gani, automatic ingon ani ang resulta kay kining among lugar mao ni ang patag og gikan ang tubig dito sa bukid sa mga lugar sa Kamanlangan ug Maragusan dinhi na sila padulong sa amoa moagi padulong dito sa laing pud nga lugar. O kaning tubiga ba di resulta ni sa ulan sa isa ka gabii ug isa ka adlaw ug pagkaugma nag-ulan na pud hangtod nga nipuno gyud ang sapa. Pero ang sapa ba di gipalaluman na unta na og gipagwapo ang tulay para dili kay mobara pero tungod sa kakusog sa ulan, tungod sa kadugay na human, sige balik-balik ang ulan, aw resulta nilawom gyud ang tubig. Kanang dako nga atok badi mao na ang gym ug naa diha ang mga tawo nga namakwit nga sentro sa gym kay kanang gym bahaanan gihapon pero naay lugar di ana nga pwede nilang mabakwitan kanang blog atok na diha na makwit ang katong tagapatag di ana sa luyo kani among lugar kana mo ni ang likod sa amoang balay og lawom-lawom gina dihang dapita badi kay mao man ang pinaka patag mao na siya ang pinaka sentro sa baha. Diha magtapok tanan ang tubig gikan sa ibabaw. Mao ni kahimtang ba di? Kita na nako sa inyo ha. Mao ni ang kahimtang namo panahon sa baha. Dinhi sa Purokdo sentro ba di mao ni ang makita ninyo ang walay tubig. Bisan pag unsa kalawom diri dapit sa among balay pero diha sa unahan ba di gina maabot ang tubig diha. Kung maabot magaling ang tubig diha ba di sigurado nga lawom na yun kaayo. Kana. Mora na diha dapita ba di ang naay tubig. Kana siya. Mo saka siya gamay pero okay ra. Okay, amping tanan mga badi.